Yung buntag Errol Spence Jr. Welcome sa toang show o programa sa Republic Sports Balita. Pwede ba nimo i-explain sa ato ang mga viewers ngano nga miatras ka sa inyong duwa bato kang Manny Pacman Pacquiao? Mayong buntag sa tanan, no? Matay buang nga bitaw. Matay pasayloa jud ko ninyo nga di mahinayon ang duwa. Sabot jud ko nga excited na kaayo mo. Matay gimuta ko. Matay buang nga gimuta-muta man hinuon ko aning kalakiha nga di naman ko kakuan kung matay kabuang itabahua. Nagsugod man gud ning tanan kay nahutdan mi gasol ba unya karon nagpapalit kus kung manghod og kanini ang binangan nga kahoy naunsa ba hitabo ang adi man kaayo musiga mo nang nagsigi kog huyop sa maong kahoy nga kuan ba kay mapas mo na to akong mga manghod karon kay sus Ginoo nga ang mga aso ni adtos kong mata peting hanga Dali man siya unsa man piskat na Errol? Unsa man mao lagi murag duda ko og piskat ni siya mao ni nga akong ipasusi ni sa akong doktor pero hinuon gitambagan ako kung inahan nga isawd akong ihi isawd na ako kung ihi mabuntag kay mao lagi daw tambal bumbuang pud akong inahan pumutambag mao ni nga pasayloan jud ko ninyo nga dili madayon wa man tama nalaw Pinagpang kung ako ragsoy Sumaludo sa harap ng bandila Kastila, kabang umaalipin sa alila Sinakop ng puti ang mga kayumangge